another peke nga amigo. Sa mga naabot, tanan sila inggitero. I don't wanna say a name, freaking damn. Kabalo na mo kung kinsa akong gi-aim. Boom, dagan na kapalibot peke. Puro basura manina nakadepende. Sa ibong galaw, sila gusto mo sabaw. Kay kung kinsa imuha, gusto nila mo labaw. Nagkatag mga piki, wala na kay mapili. Bisa ka sa kamulingi, plastik na mong ngimi. Klaro sa atubang, murag iring buang. Para siya musikat kay mga awat na lang. Asa na ba ang saad nga gibuyan ka ni adto? Barato nga bugas nga nung mahal naman kaayo. Ang druga ni samot murag dili na ni maayo. Makalibog na hinuon kung asa na mimutuo. Kaya na nakasakit ako ang di kaya. Abi ni Moog nakita pa ko. Karon ako kay nagkatawan na sa una. Galisod man ko kinhawa. Di nakabalo na ning kamot. Bumalim tanti ka. Bisag na listan ko. Pasag na lala. Pula wala gyapon mapala kung puro saad yang liho kay wala. Mao pamili og insakto ka nang naay magama isa-isa ha ilang agi kung insakto pa ba na kay sagara sa makalikod kay wanay pakabana. Wa nay pakabana kabalo ko nga. Girl, ikaw ra ako ang gusto nga makita. Adlaw o gabi, ikaw ang ginapangita. Ibang klase atong story. Kay murag salida, murag action movie. Kay sakit kay kamaniba, pag mukulo ang dugo. Murag init nga mantika, makapaso ang kainit sa imo. Tirapunto, Dimension Tournament. Ang mag-champion na ni makadaog og 10,000 pesos. 6 months VIP contract sa Kalinaw Local Branch PH. Certificate og laki. Yawa ang saba kayo eh. Pakyuhan na to ang wala nang tunga bay. Pakyo kay Mr. Cleaver. Pakyo kay Lirico. Sa pa. Gwini. I love you kay Gwini. I love you. Ayaw mas. I love you ra sa babae. I love you. I love you kay Gwini. Kiss me. Pakyo sa Malagtunga! Pakyo Riza, gihanggap ako nimo sa Facebook nga ipagawas ang spacer sa Malay-Balay tapos wa ka nito nga. Pakyo ka. Pakyo kay Mr. G. Stanan nga wala ito nga bay. Respect the MC yung na bay. Respect sa inyo ang kontra bay. Nasulti na ako na bay. Kabalo mo sa rules hip-hop underground. Unda, kabalo mo na. Siguro, otoban na lang mo sa mua. Kay kami, gusto mo padayon. Ngayon na may pasaylong, agipakyuhan na mo. Unta, mabuhi pa mo ugma. Tangina lang yung kasuko lang yun. Pakyo, di ako na ito nalit, bay. Pakyo na ito nalit, kisa pinalit. Pakyo, Mr. Cleaver, yawa ka! Ito ko na, balos ko ba? Yawa ni mo! Okay. Inap na tana. Pagawas na sa Tunggibati, bay. Pagawas sa Tunggibati. Salamat sa mga major sponsor. Hope Trades, Pia Mega Sigma, Paternity and Sorority, Kalinaw Local Brand PH, Spinwise Clothing, Inshallah, Valencia Enterprises, o Kogigama, Pitik ni Bulldog. Then, sa na to, ang minor sponsor na to. Salamat kayo sa inyo sa itong binyo, Yellow Line, Leisure Hub, sa Poblasyon Makantukan Bukidnon, Team Wilan Kalag, o sa tanan-tanan to nga nag-sponsor, Doc RG Pipito, Board Member Support District. Shoutout pa rin ka sa kay Po. Shoutout kay Real J, tapang og luto. Shoutout ka po, Antonio Boris. Yan. Shoutout sa tanan nga ni kay Macbars. Then, okay. Gikan sa unto. Gikan Malay-Balay. Magsapa para kay Dinsyo.
out sa Lauta di Pamilya, Team Show lang sa Kalam, belated happy birthday kaling ko Chris, sa iyang uyab din ka Giselle, Sunny, Linder, o sa tanan. Shoutout din show lang sa Kalam. Yo, shout out ako na suwat. Gipili in labay, mauna si Samgan. Unang round para kay Samgan. Game? Ay, unsa man eh? Pasto, padre. Mura man eh. Majin ko. Round para kay din show. Yo! Sobrang haba ng pahinga! Yung tulog ko naging idlip. Tapos ako'y biglang nagising. Dito sa isang masamang panaginip kasi binigay sa akin to si Kumag. Alam naman natin di obra tong suneyo pag ang kaharap damulag. Oo, kasi di tayo magkaantas. Huwag mo sanang mamasamain. Nung binigay ka niya sa akin, bigla akong napa-April boy kasi di ko kayang tanggapin. Pero wala tayong magagawa. Kasi planchado na yung match-up. Ayos na lang din tong finalist gagawin kong pang-warm up. Kaya what's up? Mr. Pangantukanon, a.k.a. Apex ng Bukidnon. Aba, pambihira. Aba, pambihira. Mala-Apex sa agad porket nakachamba ng wordplay isang linya. Tapos sasabihin mo, ikaw na yung bagong meta. Kago di mo yan deserve. Itong baril ay paltek. At dito puputok pag walang kakalabit. Ano? Kaya pa? Kaya pa? Di obra kaya pa? Di obra yung naglalagablab mo na apoy sa bagyo ko nadala. Kay gusto ni siya o gahe nga makontra. Muni resulta sa hanginon niya walay ikabuga. Unya basig nalimot ka dok. Round 1 pata. O sa imong pamati di ko kasabay si Muha. Gago di pa pundido ang bubilya kita man nimo kung unsa kasulido mga linya.